man siya ni palit aning talong uy perti mapagkagagmaya. Oy, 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 oy. Bro niyang. So. Wala lang ityan palit atong talong. Lab! Ay man ka. Nagyaw-yaw na po kasi sa buntag sa mga oy. Wala nga gayaw ko lang dili kagikan. Dito sa gawas ang kay kuan. Palit ko ganing bud-bud og bingkang pinaliki. Dili jud kagliti no. So hili og liki mo bingka na liki sa. Pinaliki man na ala nga husbat na maganin na oh. Parehas imo ha. Ah. So sige Asa magagayo. ka ni palit ang talong? Uy perti pagkagagmaya. Ikaw sa ato sa highway man ni palit ako. Yati unay dako-dako ana. Sa mga oy magyaw-yaw ka permi oy. Sa init kitag ulo hapit na nakudto. Kuan na sabi tiplahay ko kapibi. Agmay magkatalong gor, batupong pa di sa imo ha. Murag Sus ay sige. gamay-gamay ra kapsat. Topong. O tiplahay ko Dili kapibi. man kagikan ay kadugay po nimo oy. Dito ko sa gawas, kay Kuan ba? No, na maligya dito. Timing po dito kay dalaga po ng maligya budbul kining bingkag ipakyaw ko mo nagdagan ko na palit no. Euro tako. Basta babae og chicks no. Pakyaw di mo baligya. So maka oy balik ra man dapo. Sarap. At least wala po ni palit ra ko wala ko ni Kuan. Unsar po kay mo diskarte dito. Sige po Kuan. Uy, Inang ganina ra kong tinawag asa ra mi ko bana pati magpagkadugaya. Abi na ko ni painit ka dito. wala na dugay ko oy oh. After ko hapit udto na ni oh. Luto tap tinugaya. Gabi galagot ni ko nimo. Uy. Naunsa naman na. So ba sa problema nimo? Inani man dyan ang budbud. Ning lumoy man lagi na. Mura man lagi na imuha. Kasi problema nimo la pumulumoy nila. Kasi problema nimo. Angay ni mo lab no? Mag-vitamins ka! Kay perti na kang uyaha! Kadadayaw tulong! Ikaw, talikod, mayroon ka sa sugod. Halok-halok, kiss-kiss, good night. Pero karon, ana na ka na idriso, talikod! Wa na, luya, nas manoy! So ba sige yo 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 yo. Yo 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 yo. Kinahanglan na dyan ka mag-vitamins lang! Ngami laging kape mo. Oh, akong gipahimo no, vitamin ka ni, mao ni. Remax coffee na, nindot na siya. Mao na nang im na ron, sugod karon, kay ako gainom po ko ana. Danax coffee. Oh. Dito nami isang sabon oh. Lami ka ni! Ah. Para dili ka magluya na boy. Kay maglanda po nimo kada buntag. Sige ra ka kaong tulog. Unya luya kay ka. Hindi. Ikuha pa dito manago na na. Ukok. Uy. Lap. Porti na jud luya halap. Kinahanglan jud ka mag-vitamins na lap. Ani inom ka ani ha? Pwede na tabi, ay tabi. Oh. Dapat mo inom ka ana. Minom ka ani, dili na magluya. Ano ni? Muapik ka. Sana all. Kani na, pati ruya happy na ikaw, wag dapat magpaim mo ko ng vitamins. Oh, kani. Yo, Kani, kay dili ka kamahay ani nga vitamins ni. Oh, inom ani. Oh, inom. Dapat warm nga tubig ang imno nimo. Warm, Warm. warm, para effective. Para malipayon po ta oy, unsam ni noon ritso ta katiguang ani. Oh. Oh. Wala kay kabalakan inom ani lab kay food supplement ni siya. Saan ka na siya di ay? Food supplement na horny goat with ginseng. Tribu plus. Oh, basa. Maka-update na siya. Ginkgo biloba. Food supplement herbal na siya kay tungkat ali, may tungkat ali og kining ginseng. Tana. Og tiri stress. Ayos din ay. Sugod ron lab. Tribulos. Pag inom na og Drymax coffee, unya parisi pod aning Drymax nga. Wala may bitay magkapila, banahan ka ko lang. Oh. Ano si Yoyo ko sa iyong buntag? Pwede man ning kagmaya imong talaw na nangita ko nimo asa na ka na. Sige ka kapoy kay ko. Sige hinguy ab. Forte nang pagkaliyahan usa ka. Usa ka. Labi mo ko mamatsyag. Ano ni? Lami gani na. Labi ka ko mamatsyag. Unsa din siya di ay? Para unsa din nila? Kana siya, ang katong nang humok nang nanglumoy, mugahi! Kunya, malipayo na sa taana. Dry max man nila ka tuming. O sa radyo ba? Pagka sa brigada ka tuming pagkain sa kuwan na ko sa nila. Mugahi na gani ang humok. Gipainom lagi ko ano buntag sa iyo. Kawata, after, Dili mo ko ni-detect na siya oh. dili pa na mo, pag 30 minutes, musamot ang kaditik. Malipayo. Ah, di na ko mo. Kuwan ni ay. Kuwan ni ay. So di na ko papaabot ng detect pa maayo. Di-detect naman. Oh. Detect na? Kuwan so ta. Gipainom di ko ng climax di ay nga. Ano si Yoyo? Ano susunod ko gusto magkakagubatan doon? Patay ka ng kainin mo!